Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon, pupunta kami doon sa Davao. Ayan guys, samahan nyo kami sa aming travel tour. Thank you so much, Madam Tochi and Sir Joel Consulta. Kung hindi dahil sa inyo, hindi namin ma-meet si Franly and also hindi kami makapunta sa Butuan and sa Davao. Thank you so much guys sa inyong suporta sa among channel. Ayan guys, subaybayan na lang ninyo kung ano ang mga travel tour namin kasama si Madam Tochi. Eto na guys. Going to ano, ay lara ko. Dara guys, payo na mig Davao. Ayan si Madam. Kamay ko to hair. Jadi mo na dati an? Meron na lahat. Meron na, kumpleto na. Ay, chipi. Wala may chipi. Tana. Tara. Mana? Chipi. Ay, mamaya. Kabalo ang sure nag... Kain na. Mamaya. Ay, listin na lang sa kwanbit. Sito. Sito. Fit and right. Ayan. Pwede ako sa harap, chipi. Sa gusto pa, Panakpan sa ako. Pataypan. Mana sito, B? Right. Sito. Fit and right. ano sila Maya niya ay. Naan na. Meron ka na ba? May pan rin. May pan. Okay, wala ka yung kwento rin. Isa. Isa bin. Ta. Ay, di ka dali. Na chipi. Ayan. Lafang. Asa nilapit na? Mawab. Mawag? Hi guys! Nagkapit ni sa Mawag. Tapos na ay bibingka diri guys. Sa Mawag. Sa mga may kape. Nang ano sa amin guys, na mainit dito sa Bibing. New Sibunga na bunturan. New Sibunga na bunturan ito na. Mawap. Mawap. Sa Mawag. Ako na sa mawab. Si Madam Tochi guys, di kaonog itlog. Pwede diri mangapi. Kaon. Balay Magkaon. ko mga on. Oo. Sherwin, pangapir. Dinabit. Tunga na tabit. Dili, ikaw magmaylo ka. Pwede ra po. May maylo dyan. Tapos si Sir. Sila lang. Tutok sa biyahe. Nalami lang bingka diri babadjir. Ang bingka. Lami lang bingka diri babadjir. La init pa jud. Init pa jud guys. Arang kusuga sa ulan guys. Tapos sila ni Madam ug ni Sir. Tapos tiyahang anak. Tiyahan ang anak guys, ang bunsong anak. Nilambiran guys, lambid-lambid ano siya. Kani siya turon, amuron. Ang blue ay muron. Ang blue ay bale. Gordon Blue. Gordon Blue moron. Tiglag kape ni guys.
Dera guys na ay bibingka. Kaon tag bibingka guys. Adik gua pun nih. Ang mga angels. Eto guys, si Tiboy Lulu TV. Tanawa po ang iyang YouTube channel. Then, subscribe. Si Cardo na rin. Ayan, ako lagi kasama. Oo. So guys, don't forget to subscribe. Si Kuya ang nag-drive. Si Tiboy Lulu TV po sa isa. Yan guys. Tama ka nito sa Kuba na po nito sa Labo. Labo po. Padabaw. Kani diri guys, stop over gini sa kuan mga pasahero kay ngano. Ang ilang ginaapas dinhi ang bibingka. Init kay ang bibingka diri. Tapos lami. Dagko. Dagko ug humok. Lami siya. Dagko ug lami guys ang bibingka diri. Na sila'y moron, na sila'y suman, nilambiran, tupig, suman nilambiran, kotsenta, suman ibos. Paborito din akong dini. Paborito din akong dini. Paborito din akong dini. Sila stop over. Ay, binudbud sa mana. Kasi binudbud. Binudbud ba sa lokay? Binudburan sa Binudburan sa lukay di ay. Di ko mamalagkit. Sa Bisaya ang ibos, kato man ng angst na lupa-lupa. Di ang sa Bisaya ibos katong ligbos. Oh. Ang suman nila. Abi na ko ang ibos ligbos. Paggamay nga. Eto na. Gundang na ang ulan guys. Yan, nakuman namig pangapi. Nakuman namig pamainit. Nakuman namig kaon sa bibingka nga init. Guys, gigang. Oh, giigang na pumi. Kay nainitan ang tiyan. Eto na guys, muuli nami. Padayon nami sa among biyahe. Ayan. A few moments later. Ayan, dayon namin. Dayon namin guys. Sinata. Di po tayo tugin. Yan ang pagpunta. Mapay pag-abot. Ay, si Ate May. Si Ate May. Hi ate. Salamat eh. Welcome. Davao. Yan sa sila sa ilang kwarto. Ibutang sa dali babaji. Sige, dalag sa'yo na bibalik. Ayun. Welcome home. Home sweet home. Kapag sana dito sa taas? Hagbo. Oh my God. Kaulo ka guys. Paingon mi sa among room. Char. Room ko no. Room ko. Ha? Dani? Hala. Hala, Dani mi? Hala. Hala guys, naami diri sa ang kwarto. Gutom no. Gutom na po. Muna yak kuyak ay kwan ni Adatin.
Oh, muna yung kwarto pag naasya diri. Muna yung kwarto ni Mami Kim. Ah, mo ni yung kwarto. Oh, muna yung mga Malita. gamit. Oh. Mo ni yung giingon nga malita. Oh. Hala. Una siya. Hala no. Dini po sila franuli. Oh. Umanhin. Ah. Hala mo. Sige, kay manhapon Nani ko si na Ar, gid. ha? Ah, Nani siya si Ar. kana may CR. Oh, dala. Towel. Hala, my God. Ayan guys, manhapon mi. Hapon sa amin. Gutom na kaayo. Gutom na si Madam. Babe, balik babe. Nindot kay guys. Nice light. Saan na mga walets? Ayan. Ang mga bata, asa ang mga bata? Dali mo din, mga matalops. Dali mo. Mga unami guys. Ang sudan namo. Salite. Sino ba? Sinigang nga, bangos o sinipang tiyan o pinilang nga gusto. Pero syempre, mga na ito, maguna na tag Fredo, gaya pa nila yung Kinilaw na gusto. Sige. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord. Mukhaon na Amen. tagpo na, day. Ayan Lami ang guys. tilapia, te? Oo, ano, gusto kayo na may baho mo. Hindi kayo tuwag ka. Ano, mananaman na yung cruising ba? Pagin ko na mo dali. Uli kasi agad yan. Tapos guys, na ay iring. Ang yang pangalan ani Dam. Si Jutsi. si Jopsi. Jutsi. Jutsi. Isa ka din ite? Iskat. Ah, si Iskat. Si Iskat. Tambok Kanto kayo kay ulit. si Bengs. Si Bengs. Si Bengs. Mingming. Tinggal na siya, kanang warang Binggal. tiger ba? Oh, Oh. yang Kini kulor. yan yung anak. Si, halalalala, magawas. Yang anak Dani? Oh, yan lang ang anak duha. Ah, lalaki ni. Oh. Ah, lalaki rin si Kuan si Zimba. Zimba. Soling. Mimi. Oy, Zimba na puno ko. Muta. Mutang. Gimuta siya. Ano yan eh? Naghilak dahil siya. Naghilak kaming. Hala, uy. Diara guys, ang mga cat. Muna na akong nag-house tour. May problema. Bakit problema mag-house tour ka? Lalo na ka din nag-house tour man. Sila Erika. Oh, niya, kada December na akong balay, kung wala pa'y pandemic, ginakuha ni sa ABS-CBN, GMA. Kailangan lang mo ni Babaji. Ini Babaji. Sa una, nga wapay nag-pandemic. Last year ba ito suling? Namin siya sa sa among farm. Gimo na mo Santa Farm, Christmas Village. Kani siya. Kaya ang decor sa katong last year. Every year man nilahi-lahi. Og decoration. Hmm. Ah.